Kanhi overseas Filipino worker gidakop sa mga otoridad sa gipahigayong bypass operation sa Dolores, Eastern Samar. Ani ang report. Nasikop sa hiniut sang puwersa sa PDEA 8 ug kapulisan sa Dolores Municipal Police Station ang kanhi OFW. Gila ni Major Alwin Baliete, hepe sa Dolores Police, ang suspect nga si Fernando Pomida Sendon, 50 anyos, buwag sa asawa ug tag-iya sa usa ka video kihan sa Barangay 1 Dolores. Sa operasyon sa kapulisan napalitan si Sendon og usa ka medium size nga plastic nga dunay sud nga pinaugang mga dahon sa marijuana. Sa dugang pakisusi sa mga otoridad, nakuha gikan sa iyang sling bag ang mga sachet sa shabu ug duna pay mga pinaugang dahon sa marijuana, 200 pesos nga buy bust money ug 12 ka bills sa budol money nga nagbalor og 8,000 pesos. Gikompiskar sab ang cash nga mobalor sa 3,800 pesos ug ang sling bag nga gisudlan sa mga kontrabando. Hugot nga gipanghimakak sa suspect ang salaod. Matud sa mga otoridad, dugay na nilang gipanid-an ang dapit ug suma sa ilang mga asset, gihimo lang nga front ang videokihan sa illegal nga kalihukan sa suspect. Kasamtangang gitanggong si Sendon sa Dolores Police Station lock-up cell ug pasakaan og kaso gumikan sa paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.